Ani ana mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. 8 ka mga sakyanan na danyos humanadaro sa usa ka minivan sa Pulumulok South, Cotabato. Accelerator daw ang natumban sa driver, inay ang brake. Panagbangga sa duha ka mga rider sa General Santos City sa pool sa CCTV. Usa sa mga rider misibat. Ukay-ukayan, balay ug bodega sa hardware nasunog sa Tampakan South, Cotabato. Kapin 11 million pesos nga danyos natala sa BFP. 34 anyos nga lalaki patay human maipit sa bucket sa backhoe nga ginamaneho sa iyang misis sa Valencia City, Bukidnon. Usa ka political analyst nagtuo nga dunay kamot sa anomalya sa flood control projects si Pangulong Bongbong Marcos. Congressional hearing na politika na? Daw New Zealand vibe nga suruyanan sa General Santos City. Gibisita sa usa ka nature lover nga kapuso.